na radyon ni no? Juan kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 11. John chapter 8 verses 1 to 11. Naa na ta? Unya ang tanan na mauli apan si Jesus miadtos bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo ug mialirong kaniya ang dagha ang mga tawo ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Verse 3. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag sa kababayeng nasakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Jesus, magtutudlo, kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moses nga ang magbuhat sa ingon, kinahanglang batoon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Verse 6, gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon, ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Verse 7, og samtang nagbarog sila dito nga nangutana, mituyhad si Jesus og miingon kanila, bisag kinsa kaninyong wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Verse 8, unya misulat siya pagbalik sa yuta. Verse 9, sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silang pamahawa, nag-una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad og miingon kaniya, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin sa pagbato kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya, kun mao kana, bisan ako, dili usab musilot kanimo, lakaw og ayaw na pagpakasala. Dukduka imong dughan og sultii inang ayaw na pagpakasala. Sige kusga mga igsuon, ayaw na pagpakasala. Magampo ta, makagagahom namo nga amahan, daghan kayong salamat Lord sa padayon nga paglungtad sa among mga gininhawa. Ang mga gidaghanon sa mga katuigan o mga adlaw nga imong nalatid sa among kinabuhi, giplano nimo sa among kinabuhi, sa among kinabuhi Ginoo. Mao gyud kini ang amo ang pagapuy-an. And Lord, walay bisan unsang sakit nga pwede namong kalisangan Ginoo. Tungod kay hilabihan kadaghan sa imong mga saad nga nag-ingon kang ikaw nagauban ka namo. Salamat sa mga kinabuhi nga imong gipangdala karon. Dili mi perfect kaming tanan mga nakapakyas Ginoo. Pero ang imong gugma kanamo perfect ug ang imong gugma walay pagpakyas amahan. Salamat sa imong kaluoy. Salamat sa imong grasya. Now kaming tanan o Dios nanganhi dinhi. May mga kauyangon, problema, may mga sala sa maran ng among mga kasing-kasing. Panamong pagampo ng imong mga pulong may muhulip anit-anan. Maghatag ka na mo kadasig, magpadayon. Maglig-on ka na mo nga bisag unsay mo abot. Nagihapon kami sa imong presensya. Labaw sa tanan. Magapalambo ka na mo Ginoo sa maturity sa spirituhan ang bahin namo Lord. Ang giampo Lord ng mga batanon hamtong walay usang makaiskapo sa imong panalangin. Walay gahom ang kangit-ngit nga makasakmit sa imong mga pulong. Himua Lord ang imong mga pulong mo trabaho sa among tagsa-tagsa ka mga pandayunon nga mga kinabuhi amahan. Salamat Lord. Ang imong mga pulong mao'y among atagan og pagtagad diin dili namo itandi ang among mga pagkinabuhi sa uban kundi kung unsa ang gisulti sa imong mga pulong. Amo ning dawaton o Lord, pasalamatan namo tubag sa mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsuon. Ang atong isgutan karon kining dili paghukom sa uban. Ayaw paghukom sa uban. Kumon kayo ni nga sige na nato ning balik-balik nga mabasa. Kadaghan ako ning gibalik nga wali pero lahi ang mga mensahe nga gihatag ni Lord. Kabalo kag unsay tawong unsay usa sa ilhanan sa taong mahukmanon sa uban, hilig ning mo pakaulaw sa uban. Unya, kung ato nang buhaton, pagpakaulawan na tato isig katawo, pakaulawan sab ka. Kaya unsay mong gibuhat sa uban, imo man sab nga gibuhat. So, that is why, gi-encourage na ko mo, pag naamoy mga kanang mga
sensitibo kaayo nga mga kaagis kinabuhi. Or unsay tawag ana kanang mga controversial sa kinabuhi. Pili gyud mo tawo nga kay balo mo or isumbong gyud ninyo sa Ginoo. Ayaw ipanabi sa imong higala, especially di na Christian, kay pag nag-away mo, tibuok barangay sa inyoha ipanugilon ka. Mo na prangkahan jud ka nako ana. So mili ka imong siran nga dili ka pakaulawan. Dili gyud ka kani sila atong gibasa karon nga grabe kayo gyud ang ilang judgment. Unya kining manghukom ta sa uban, minaw tag-ayo ha, amen. Kining manghukom ta sa uban, atong ipakita nga kita usab mapakyason. Kay gamiton sa Ginoo ang kasaypanan sa uban, parang mapadayag ang labing dakong kapakyasan nga naa nimo. So mugamit siya glain, parang ikaw makabalo ka. Gani, kana mga tao sa imong palibot, salamin na nimo. Kung unsa ka. Dili man karon, dili man sa nilabay, pwedeng sa umaabot. Dili man na parehong sala, pero nagbuhat gyapon ka sa maong sala. Bisag dili pa parehog ngalan. Amen? So muna nga, kinahanglan nato ni masabtan pag-ayo mga igsuon tungod kay bisan tuod sa taas-taas ng panahon nagapangalagad tas Ginoo, bisan pag mga alagad sa Dios, mga pastor, mga tagdumala sa buluhaton, grabe gihapon ang mga pagpangapakyas. Walay pagtagad sa kabubuton, kasuguan sa Dios, mga ingon ana bitaw. So, nahibawan nato nga kining mga magtutudlo sa balaod, mga abogado, dinhi sa Biblia, sila ning gitawag og mga Pariseo. Nay problema sila ang muhusay. No, ning mga abogado magtutudlo sa balaod. Karon kung maghiskot kag Pariseo, ilang i-model. Kung mayon ganitag i-model, kung unsay ilang nakatunan sa ilang gibasa, ilang ipakita sa mga tawo. Tungod kay mas masabtan man sa tawo ang imong itudlo kung makita po nila sa imong pagkinabuhi. Nagkasinabot ha? Mas masabtan sa mga tawo ang imong gitudlo kung nakita nila sa imong pagpanulti, sa imong pamatasan, sa imong pagpanglihok-lihok, o sa imong pagkinabuhi. Tanawa si Jesus. Pag-ingon ni Jesus, I am the bread of life, ang iyang mga tinun-an nakasabot og ayo, kay nagpakaon man siya og 5 mil gikan sa 5 ka tinapay og 2 ka isda. Tama? Pag-ingon ni Jesus, pagpaubos kamo, nasabtan siya ang mga tinun-an, kay nanghugas man siya sa mga tiils tinun-an. Pag-ingon ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. O iyang gipakita, pinaagis iyang pagpanulti, nga naa ang kamatuuran. No, naa ang pagkamatarong. Pag-ingon niya nga, siya, kanang naan niya ang tubig nga naghatag og kinabuhi, na nakigsulti siya sa babae dito sa tabay, iya unang gipamatud-an. No, kasagaran manggod, expert kay ta sa pagpanulti, pero sa atong mga buhat, diha ta nga pakyas. Munang ato ng susihon pag-ayo karon. So ayaw jud paghukom sa uban. Kini nga panghitabo tan-awa og ayon ni because musulti gani kag mga magtutudlo sa balaod or mga Pharisee, modelo ni sila. Nga unsay naas kasulatan sa balaang kasulatan, naas ilang pagkinabuhi makita. So modelo sila. Nga kung ang mga tao mo tan-aw nila, wala gini sila sayo, perfect jud na. Nanawa na si Montapad, murag perfect tan-awon. Tanawa. Hello? Ang uban ay kasuko tan-aw. Nga na. Murag perfect tan-aw, no? And labaw sa tanan mga igsuon, mas gihatagan natong pagtagad kining makita sa tao kaysa sa makita sa Dios. Ang makita sa tao, unsa imong suot karon, unsang pintala imong gipintal sa imong nawong, munay makita sa tao. Unsa na branded ba na imong gisuot, munay nakita sa tao. O gumunay atong gihatagan pagtagad. Nakalimtan nato paghatag pagtagad kining unsay makita sa Dios. Hello? That is why ang tawo nga Dios nun manglantaw maluoy, mahigugma sa iyang nakita. Pero ang tawo nga tawhanon manglantaw manghukom. Kini klaro kayo nin tawana oh. Kini kanay hukom jud ta. Kita tanan ana mga igsoon. Tama ba? Amen. So niya ta karon tungod kay gusto nato nga kining pagkinabuhi nga nagapos ta sa kaaway matangtangan taan ni karon. Naa pa bata?
Unya ang tanan na mauli apan si Jesus miadtos bungtod sa mga olibo. Nasa niagi mga igsuon nga Sunday, ang mga taong gipapauli, ang mga tinunan miadtos tabok sa pikas lanaw, si Jesus niadtos bungtod sa olibo. Ang atong Ginoo sa matang panahon nga di pa mo abot ang adlaw nga magsugod siya bulaton, gagahin gud siya panahon nga makigsulti sa amahan. Gimodel niya nga magampo gyud. That is why pag ingon niya nga pray, pray. Dili baka mo makatukaw bisag ulay walang bisag usa lang ka oras, usa lang katakna. Iyang gimodel na, iyang gipakita na. Sa verse 2, sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo, mialiron kaniya ang mga tao og milingkod siya og nanudlo kanila. Nindota no? Hello? Ang mga tao gatindog, si Jesus naglingkod, nanudlo. Praise God kay ikaw palingkoron, o niya si pastor may magtindog. Kaya magwali, oy, gutom kayo. Magbaylo siguro taron ani ron. Mawala ning gutom basta minaw ka magtindog. Nya nagwali maglingkod. Okay, verse 3. Ang mga magtutudlos balaod, tanawa, lawyer. So, pwede ka mahimong magtutudlos balaod bisag dili ka nagkinabuhi og unsay nada, lawyer gyud ka. Pero mo na gani kang Pharisee, double agent ni sila. Ka lawyer sila, magtutudlos balaod, ikaduha gimodel nila, gipakita gyud nila. No? Pareha nagdoktor mga igsoon nga kung manigarilyo ka mo ni may tabo sa imong lungs, mo ni may tabo sa imong mga tudlo, pero imo siya makita ang manigarilyo pud siya. Tanawa? Pero kung Pharisee ni siya, iyang i-model, ang iyang isulti, iyang ipakita. Pero kung alagad kas Ginoo tulo, ang imong gisulti, imong ipakita, og makita pod sa imong kasing-kasing. Kadi man ta pwedeng pakaron ingnon pakitang tao lang ani. Ayo. Kumuyong kaitang pakitang tao, murag tao ka ba? Pero tinuod lang sa suod, na ibaboy, na iro, na ipis, lain-laing kinaiyang nasa suod. So muna yung pakitang tao. Okay? So kining mga magtutudlo sa balaod ng mga Pariseo, nagdalag usa ka babaye nga hisakpan nga nanapaw og siya ipatubang kanila sa tanan. Una nilang gibuhat, gipakaulawan nila ning babayhana nga nakabuhat og sala. Hello? Kining mahukmanon nga tawo, ang kanunay niyang hisgutan ang kapakyasan sa uban. Hisgutan niya ni sa daghang mga tawo. Ngano? Gusto niya nga ma-elevate siya, mataas siya, o gatong tawo nga iyang ipanugilon, tamakan sa uban. So ang una nilang gibuhat, aning babae nga nasakpan nilang nagbuhat og daotan, gipakaulawan. That is why ayaw i-judge si pastor, kay never judge si pastor or ayaw i-judge na si mong tapad, kaya di na mo pakaulaw ni mo. Ang magpakaulaw ni mo, ikaw ras imong kaugalingon. Sakto? Kabalo ka ang tao makapasakit ni mo, pwede ni mo siyang talikdan. Tama? Ang mga tao makabuhat ni mo dautan, pwede nili ni mo siya paminawon, o di mo siyang mupalayo kaniya. Ang mga tao nga sigirang kapang hukom ni mo, pwede ka di mo paduol niya. Pero dili ka kaikya sa imong kaugalingon. Di ka katakas sa imong kaugalingon. Kanang ikaw ra mismo yung pasakit sa imong kaugalingon, ikaw ra mismo yung hukom sa imong kaugalingon, ikaw ra mismo yung magdaot sa imong kaugalingon, ug di ka kapalayo sa imong kaugalingon. Karon masamtan ni mga ayon ni. Oh, gabi oy daghan na pamadayon ning tangtangunan sa akong kinadisi. Oh. So, ilang gidala ni ngadto sa Ginoong Hesus og atubangan sa mata sa tao. Imagine ikaw ni, ma-viral ka. Asang iskabitsi, asang cordon chicken. Hello? Tibuok, Pilipinas. Ha? Ma-viral ka mga igsoon. Grabe ko kayo na. So, gipakita gyud, gipost gyud siya. Nga naman ta? Makitantang na kapakyasan ng uban atong i-post. Sige kuno, suwaye kuno, inig-uli ni mo ron. Tanan ni mong sala, i-type dito sa imong Facebook wall, unya i-post. Kay mo comment mi tanan. Kaya na to? Baga man kay tagnawang makapanugilon sa binuhatan sa uban. Tinunay, baga no? Kapastor ay baga? Pero wala tay nawong ikapanugilon para sa atong kaugalingon. Kanang mayon kang, ay, mari. Kuan ba na ako i-chismis nimo, kabalo ka, ang akong binuhatan maubaya na Ingani ko, di ni mo na mabuhat. Pero kugihan kayo ta nga manugilon sa binuhatan sa uban.
Ang naigo ingong amen. Kadtong wa nag-amen, tagal malangit na to kuhaon na to silag sayo. Hindi mangangkon ta sa atong kasaypanan ha. So, dera, ang babae ilang hukman og ilang gipakaulawan og hukman sa kamatayon. Og ikaduha, ila sab nga bitikon unsa ang nahibaluan, unsay kaalam, unsay himuon sa Ginoo. Kay kun moingon ang Ginoo nga, sige batuan na hukman na po nila ang Lord nga, ingon kang Ginoo kang tighatag og kinabuhi, maluluyon na higugmag mo pasaylo, nga namang imong ipapatay. Pero moingon pod ang Ginoo nga, ayaw ninyo nagbuhata, moingon pod sila, supak ka, rebuild gyud ka kay naingon ang balaod ni Moses. Tanawa ha? So bisag unsay isulti sa Ginoo, himuon nilang sayop. That is why ang Ginoo wala siya nitingog. Nitikubo siya og nagsuwat. Nay mangutana gani nimo, ayaw pataka-takang parang expert ka. Mag-isip ka muna. Kasagaran ng mga tao mga magdebate-debate. Di maghuna-huna dito rag patakarag murag manok nga nangitlog. Inigawa sa ito. Putak. Ingana diretso. Pero sa pagkatinuod lang, gusto sa Ginoong tudluan ng kada usa nato nga kining maalamon dili ni siya ingon nga iya dayong i-prove iyang kaugalingon. So dunay contest mga igsuon sa mga iro. Nay mga iro, nay iro nga kanang askal, asong kalye. Napoy iro nga ginalam. Naapoy iro nga kanang dalaon sa ang mga kinain. Mag-check up og nay mga bomba, nay mga sabon, nay imong mga bagahe. And then sa katapusan mga igsoon number 4 nga contestant kining cheetah. Sa mga wala na kaila og cheetah, daghan ni siya makita ni siya dito sa Africa. Nga puntik-puntik ni siya nga kaliwatan ra ni sa kanang mga leon, mga iring, mga maral, mga tiger, mga ang cheetah gamay ni siya ulo. Ako na lang hilugayon, kita ba mo kanang puma nga brand unya nay murag gadagan diha, di na siya cheetah pero ingana siya gitsura ba. Nga orange ang iyahang balhibo, pero puntik-puntik nga ito. Siya mo'y ika-upat nga contestant. Pagpabuto na mga igsoon, boom, nanaganda yun ang mga iro, ang cheetah galubog. Ni-apel sa dagan. Nga naman, kabalo ka nga ang cheetah, mudagan na siya kung naa siya tukbon. Unya, dili pa na siya mudagan, nga dili niya sure nga makuha ang iyang kaunon. Munang kato mga taong gustong magpasigarbo sa ilang kaugalingon, nganong moapil man ka? Magpasigarbo ka na, mahatag ni mo 50 pesos. Nganong moapil man ka? So, sama ni atong cheetah, bahala mo hala, panagan mo. Wala nagpasabot nga, di siya kamaong mudagan, kay gani, kung mudagan siya, biyahan to tanan. Because cheetah is the fastest mammal. Tama? Mammal ba ng cheetah? Ha? Ha? Animal? Unsa na? Kusog yung kay na mudagan. Unya, sa di pa na sa mulihok, iyang siguroon nga makuha guniya ang iyahang kinagrabihan yun ang mudagan. Ingana ta sa itong kinabuhi. Nga dili nato ikuan na ikumpara ang atong kaugalingon. Kung ang atong kaugalingon nato ikukumpara, tanawon nato ug unsay naa nato nga wala nila. Mao na nga mang-lockdown na kasauban. Pero bantayi pag-ayo, nga naasab sila'y nahuptan nga wala ka. Insakto? Nay maayong musayaw. Pero ang tingog, di makuha sa Q nga chord sa gitar. Na ba Q nga chord? W? Z? No, so lain-lain. Mao na nga, ang imong kaugalingon mo isusiha kanunay, tanawag unsay gisultis Biblia ni haom baka. Kay useless mo nang mayo, Christian na ba ako? 20 years na ako nagsimba, pastor. Christian ko, Christian. Walking Bible ko, pastor. Memorize na ko na Genesis about Revelation, King James pa. Pastor, tanang kanta kay bawo ko, pastor. Walking Bible, no? Pero susiha pag-ayo, unsay pagkinabuhi. Kay basin masama ta aning pariseo mga magtutudlo sa balaod. Padayon nun ako. So sa verse 6, gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon ikasumbong nila siya.
Apan mitikubo si Jesus og misulat sa yuta, ginamit ang iyang tudlo. Halawa ni tingog. So, di ibig sabihin nga wala ni tubag, walay nahibawan. Pwedeng pahilom-hilom rin na. Pero inig tingog, ana, hilom ka. Nasabta na to? So, ang punto, nga nung si Lord wala siya niditsog tubag, gihuwat niya ang mga tao nga maminaw. Unsa ka na isulti ron? Sige, gunit silang bato tanan. Bato na to ni bae, pero inig masayo po ning si Jesus ron, apil yun nato siyang mabato. So hilom tanan, naminaw, naghulat, ugon sa gisulti sa Ginoo. And Lord, come on! Dili, Lord, ilang tawag? Dudes. Dudes ilang tawag ni Jesus tingali. Or, Doy! Sige, Doy, unsa may sulti, Doy? Kaya wa man ni sila itahod sa Ginoo. Sa may kasulti. So, niingon ang verse 7, tanawa, og samtang nagbarog sila dito, nga nangutana, mituyhan si Jesus, og miingon kanila, bisag kinsa kaninyong wala makasala, mao'y paunaha pagbato kaniya. You see? Sa gisulti ni Lord, iyang gi-expose nga kamong tanan makasasala. Dili raning inyong batoon. Og ang mo prove ana, nga kamong tanan, nga mo batoan ni ang babaeng sadan, makasasala or gani labaw pa niya ang pruweba ana daghan kaayo. Una, silang tanan namuhi sa ilang mga batog na nalikod. In other words, number 1, prove na nga sila usab sad-an. And then giunsa nila pagdala ning babay ana, gani dili ipaduol, dili ipahikap kung dunay babae nga ani. Giunsa nila pagdala? No? Ikatulo, nga nung nasakpan nilang nanapaw. Naghuwat. Lawe, videohan. And grabe ni sila, nangita yun sila paagi nga ilang bitiko ng Ginoo. Now listen. Unya, misulat pagbalik nagsulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkanungog nila sa gisulti ni Jesus, tinawa, nag-iyahay silag pamahawa. Nag-una ang mga tigulang. Listen, kita mga ginikanan, modelo ta sa itong mga anak. Unsa itong ipanghimo, sunod ko ning mga anak. Nag-una ang mga tigulang, lakaw po ning mga batanon. Di kayo mo simbas papa, di po ko. Di kayo mo simbas si mama, di po ko. Si mama ganin, malikas po ko. Si mama ganin, sukano na, suko po ko. Hello? Kita mga ginikanan, masuko, mantamang lakaw na itong mga anak, di mananghid. Pero ikaw, og nakaibuhaton, nananghid bakas Ginoo? Ayo? Suko na kayo ning gatanaw na ko ni uban. Si Jesus mituyhad og miingon kani, hain naman sila, wala ba'y nagpabilin aron pagsilot nimo? Wa ba'y usang nagpabilin aron silot nimo? Ang iyang tubag wala, sir. And then si Jesus mingon kaniya, kun mao kana, bisan ako dili mo silot kanimo, lakaw og ayaw na pag maura man ay awhag ni Lord sa atoa. Kaya kini nga itong pagpakiglakaw sa kinabuhi, mahalon kay tag sapatos, mahalon kay tag karsunis, mga pinalibays-libays. Branded kay mga suot, mahal kayo ang mga make-up, tap-tapan, rapod sa mask. Mga buisin, mga monggulto. Kuha na to, niya dugang nga na po, nga naman na, ano ba? Pailin-ilin na good. Pero kung no? Okay ra na sa mga babae nang manguhag kilay o niya butangan. Pero laki ka, magingana ka. No? Lisod ka, ayaw na. Ayaw dyan nagbadlis-badlisin yung kilay, Rick. Kaya masakpan ng atong pagkatinood. So, ingon siya nga, wala dyan usa. So, ingon si Lord, dili po kumuhukom nimo. And then, lakaw og ayaw na pagpakasala. Maura man ni ang gusto ni Lord sa atong kinabuhi. Nga dili ta magpakasala. Pastor, wala man ko nagbuhat sa sala, pero kanunay lang kung makakitag sala sa uban mo nang mapandol ko, makapanghukom ko, nakasala. Di hapon mao. Na gusto ni Lord, masabtan nato ni pag-ayo. Ato ning palawomon, mas mulawom pataani. Now, karon, si Lord, ang John chapter 10 verse 10 ingon siya, muanhi siya paghatag, ni anhi ang yawa, pagkawat, paglaglag o pagpatay. Apan muanhi ang Ginoo paghatag o kinabuhing madagayaon. So imagine na ha,
atong makita nga kining magtutudlo sa balaod, mga Parisiyo, sila ning gitawag og Dios nun sa kapanahunan. Mga katawhan nga iya sa Dios, kay gani sila mo pahamtang aning babaeng nagbuhat sa mga buluhaton nga iya sa kaaway. Pero sa diha nga gi-expose sila sa Ginoo, mas labaw pang nahimong makasasala ni sila kaysa sa aniining maong babae. Ug daghan nato, ma-prove nato na sa makadaghang higayon mga igsuon, diha sa mga panghitabo sa Biblia, nga kining mga tawong nagtan-aw sa ilang kaugalingong mas matarong pa kaysa sa uban, maupay mas labing sad-an. Timan ha, before ka mauli. Nga kining tawo nga mutan-aw sa uban nga daw makasasa sila na kanang giingon diha muhukom sa uban, mao pa hinuoy naggagunit sa labaw pang mga kapakyasan. Padayunon nato ng mga igsuon. Adto ta sa Mark chapter 7 verses 1 to 13. Mark chapter 7 verses 1 to 13. Mao gihapon ni mga Parisiyo og mga magtutudlo sa balaod. Kabantay ka mga igsuon, dunay tawo nga dili siya makabuhat sa imong nabuhat, mo nang masina siya nimo. Naapoy tawo nga daghan siya nabuhat nga dili nimo mabuhat, mo nang nasina kaniya. So wala ka gibutaran sa 2022 nga election pero nahimo na kang senador. Senador. Ang kinaon duming. Sinahan. Ngano gani na? Oh, tanawa ha. Verse 1. Mark chapter 7 verse 1, ang mga Parisiyo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus. Oh, bantayan ginila kanunay ang Ginoo, no? Amen. Bantay ka kay nakapalibot nimo ning mga maghuhukom. Daghan kayo mga judges nagpalibot nimo. Lingi si Hana. Onya, ang imong pagpanulti basahon nila. Kaya nilang basahon. Gani ang imong panghuna-huna, pwede nilang gaman og istorya, no? Wa nimo isulti pero tingali ang yuna-huna ani. Baratuhon kong pagkatawo. O verse 2. O namatiknan nila nga may mga tinun-an si Jesus nga nangaon nga hugaw ang kamot. Nga sa ato pa, wala makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. So, mga alkohol ni sila. Sa itong panahon karon, mga alkohol, manghugas og kamot, nabali na ning ato ang kahimtang karon. Atong mga kusina na mas likod. Na karon na nasa tubangan sa bahay na atong kusina, ato na manghugas. Atong mga lababo na nas gawas. Kay inigmusod, balay, manghugas una. Nabaliktad na, no? So, kaniya itong mga igsuon, doon na po yung mga kanang gipatuman nga mga balaod nga, manghugas ta, inganihon, ingani. Manghugas og plato, manghugas og mga panaksan, mga sudlanan, manghugas og kamot. Na karon kahibaw ang Ginoo nga ang iya mga tinunan ritsog pangaon nga di manghunaw. Pero nganong wala man nasultiin ni Lord? Nganong wala sultiin ni Lord nga manghunaw mo ha kay mapandol ni mga Parisiyo? Sayo para rabay gibantayan ani. In other words, nitugot si Lord nga ila tong himuon aron nga ma-expose niya ang labi pang kadaotan nga gibuhat aning mga relihiyosong tawo. Sabta na to? Oh. Kay ugon siya nakita hukom dayon. Ingon diha, sa verse 3, ang mga Hudiyo manggod, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Kita, daghantag na dawat sa itong katigulangan. Magtukod kag balay, butangig piso ng mga haligi. Di na noon to nato, magamit, may pagipalit og snacks. Padugaan dayon. Nana, no? Daghan kang gitudlo sa mga katigulangan. O niya, una ni mong ligo sa bata, dapat, na mga lihi-lihi. Ay, intawon. Nahinumdum ko unang ligo sa akong anak, akong kulob sa ako ang iyang nawong naasa, ang nawong ni Kizaya nasa akong palad, gingana nga, gipagawas ra ang iyang nawong, suwang gigunitan niya, ang dughan niya naasa bukton. Kanya gipatungod na ko siya sa gripo, gibugnawan. Gripo? Wala ganay bakuna ng bata. No, 4 years old na hapit. Praise God.
Atong bakunahan, tanan atong paagi at imanon niya. Di po nato patubuon dool sa Ginoo. Muna'y problema. So, dili sila makaon kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. O mukaon bisag unsa inigabot nila gikan sa merkado gawas kon makapanghugas una sila. Grabe kalimpyado ni mga grabe ko kay sila ka matikuloso. Mo ba na matikuloso? Sa may daghan pang mga sugo nga ilang nadawat og gituman sama sa pananglit sa hustong paghugas sa mga tasa, sa mga kulon, sa mga panaksan, sa mga bronze o sa mga higdaanan. Grabe, no? So naay paagi, dapat maghugas kag tasa, dili lang kay sa sulod, apila sa gawas, apila ang sa sampot. No? Kuha idaan og mga mumho. O nya, before nimo ibutang ang sponge dito sa kanang naang sabon, pugi una kay matunaw ang sabon. O niya, kuhaan na ang mumho, o saan imo butangan, o imo saan imo sabnan, kaya ang mga mumho, mo pilit sa sponge, imo ipatong sa sabon, mo pilit na sa sabon ang mumho. Kuhaan na, kita po na yung mga ingana. Hala, no? Kaning ipangsulting pastor mo, o dyan ba? Verse 5, busa nang utanak ang Jesus ang mga pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinunan, wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan. Nangaon, hinuon sila nga hugaw o kamot. So kabalo ka mga igsuon, bisan sa atong kapanahonan karon daghan kayong tradisyon. Nga kita mahadlok tag atong lapason kay mainsulto ni sila mga idalan na raban basig mga takihon ni kalit. So samag na ay mamatay, kinahanglang iagis bintana. Dapat ang simbahan duha ka buok pultahan. Kay diha mo sulod ang minatay humagmisa atos laing pultahan pagion. Ano po nang wa badlungas pare? Ang gandang mga tuo-tuo ba nga gikas katigulangan. O nya napay laing nga mahurot nagkamatay ning mga igsuon, usa na lang ka igsuon nga buhi ni kamatay niya tumbahag us kabuk lubi. Muna gingon lang magpayag. Sakto? Huh? Grabe. That is why sa pagkamatay sa among mama, daghan kay mig insultong nadawat. Daghan mig kasaba nga nadawat. Nganuan, puro man, mga pastor maning mga anak ane. Nya mayong, iagig bintana, way bintana na mong balay. Buhat patag bintana kay iagig. No? Unya mayong pagyon nga, oy mga anak, dili pwedeng mo kugos kay maot-maot. Karon na lang may makabalos og kugos sa among inahan. Katapusan pagyon nga kugos, di pagyon pwede. So daghan mga tradisyon, kamo po daghan mong mga tradisyon. Mga ibutang sa pultahan, mga ibutang sa haligi, mga palihi. Magbutang tag mga, napoy gapoy mga Kristiyanong ingana, wa natudluan ba? Magbutang og mga lingin-lingin nga prutas kay bagong tuig, swertehon ta. Wa ko'y labot ng lingin nga prutas sa panalangin nimo sa Ginoo. Magbutang kang mga lingin nga prutas, tapulan yung ka. Pati imong ulo, lingin. Imong panlantaw mo, lingin. Wa hinungdan. So grabing daghanan ni mga tradisyon, mga igsuon. Kinadaghayanan mga tradisyon. Na kundi ka mga lagad sa Diyos, mga igsuon, ang Deuteronomy 28, amo ning gibasa sa mga papa, nagpasidaan, bisan nimong panimalay, imong gitukuran, dili ika maoy, makapahimulos. Tanawa na uban, ang laya silang balay, kana ko na gapuyo. Tinuod bitang naay gapuyo, diha, kay naamo diha. Naay laing gapuyo, mabawa na nimong naay magpuyo, kay naay balaryan sa kuryente, balaryan sa tubig, naay mga tsinilas sa gawas, naay mga hinayhay, naay mga labaw, yan ang nailang gapuyo. Dakita kay hala, sunod na guputas magtuo-tuo. Nyaman ba dyan? Unsa man po'y mawala og masunod data? Dako kayo ang nawala nimo. Ang nawala nimo ang kaluwasan sa Ginoo. Ngano man naluwas ka pinagi sa pagtuo og kanang imong gipangbuhat pagpakita nga wa kay pagtuo. So na ang Biblia nagtudlo kanato, and ang problema ang tanang gitudlo sa tawo, ang mga balaod nga ginawa sa tawo atong gisunod, pero ang balaod nga gigama sa Ginoo wala na to gisunod. No?
Kabalo ka. Pag magbuhat kag sala nga ikaw ra, dakpan ka. Presohon ka. Pero magbuhat mong salang daghan kayo mo, pasagdaan mo. Tanawa mga igsuon, before pag-lockdown, 3 days before ang ECQ sa Manila, grabe kayo. Makita na karon sa Facebook, gahuot. Naka-face mask, naka-face shield, pero gaingana sila. Gaduot, linibo ka mga tao, kaya mangayog amelioration program. Amelioration program. Kanang mangayo sila, o ginabang, kanang ayuda. So wala rin sila pang dakpa. Di na tumadala, social distancing tao, kamo dia, dakop, kaya nga wala rin. Kasi sila matayang gabuhat. Yung ikaw raw sigurado, wag ka-face mask, wag ka-face shield. Diritso na. Nakaroon daghanang balaod ang yuta. Kinadaghanang balaod sa yuta. O niya, kinipat yung balaod, mga igsuon ay gitawag og innocent from the law, excuses no one. Sakto ba na akong gisulti? Kung wala ka nahibawan sa maong balaod, niya nakalapas ka, dakop gyapon ka, preso gyapon ka, kay wa may exemption. Halimbawa, pagkita nimo sa yuta, no trespassing. Sa inyo ang di pagian, abungan, magkawayan. Nya sa ilaha, no trespassing. Unsa maning no? Kaning trespassing. Unsa man eh? Paglapas ni mo, dakop, trespassing ka. Ano trespassing man? Nisulod ka sa kong yuta. Wa may kawayan, gibabag. Na may balaod, no trespassing. Nilapas ka. Wa man ko kabalo kung sana. So, sa samang paagi nga na puta. Di ta pwede mo yung Lord, wa man ko nasayod. Nga naman, naipulong sa Diyos. Wa man ko kasabot sa pulong sa Diyos. Maminaw ka. Magampo ka. Basahon ni mo. Kita na to? Now, ilang nasakpan nga kini mga tao ni mga pagtulunan, mga tinunan ni Jesus. Dito pangaon nga ng hugas. Sa mga kamot. So labihan nilang sukua. Lagot kay sila. Nga naman, giinsulto ninyo ang atong katigulangan. Giinsulto. Now, mauna ni ang nahitabo. Nga kung ang balaod sa Diyos, isalikway nato, ang mga pagtulunan nga gitudlo sa tao, maunay atong himuong balaod para sa atong kinabuhi, nga daw labaw pa sa balaod nga gikan sa Diyos. Nakuha na to? Padayon na to. Ningon diha mga igsuon. Sa verse 5, busa nangutan kang Jesus ang mga Pariseo. Nangaon man ni sila, wala nang inaw. Sa verse 6, si Jesus mitubag kanila, mga tigpakaron ingnon. Grabe ditsuan nino. Kanang nasa imong tapad, tigpakaron ingnon. Lihay daan, kaysa paon ka na. Iyon, tigpakaron ingnon, sagbaan yung ka dito. Si Lord, mga grabe, di yun nemo. Si Lord, dili siya pugong-pugong nga mo rebuke. Gani si Pedro, suod kayong disipulo, gingan lang, Satanas, pawas akong tubangan. No? Pero dito si Pedro, ang naa sa sulod ni Pedro. Manainon gani kang pakaron ingnon, di na ikaw. Kanang naa sa sulod ni mo, palayasan na ang akinaya. Amen. Nasuko na ning uban gatanaw nako. Wala gayud masayop si Isayas. Sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo sumala sa nisulat kining mga tawhana nagpasinungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Hala pwede daytang mosulti og tamis kayo no? No? Pwede kayong mosulti nga tamis kaayo. Pero sa sulod sa Proverbs mga igsuon bisan gani sa kaon mo nang pagbantay mo ha. Every time nga naatas invite on tagkaon, kaon nga dinato. So, di ka kamao mo gamit sa tinidor, paningkamuti po, ingon-ingon, anak, kuhit-kuhit. Kabantay ka na, inviteon kasi mong uyab, ngaon mong Jollibee, sublaan pa ni mo gamay pako. Pero kung sa inyo patong balay, bisag mo muhurot. Hello? Mga onta sa gawas, mga igsuon, pinasosyalan kayong, pinaingana kayong, pinatabon-tabon pa niya itong panyo, gikas lamisa. Nga na, no? Pero sa atong balay, patong ning tails, patong ang sikos lamisa, muragamasa siminto. That is why, sa diyang mga untas pulong sa Ginoo, inato ni bay. Amen? Kanang murag athum kang mukaon. Amen? Praise God. So, pakaron ingnon. Kitang tanan, dunag yun tayo mga panahong pakaron ingnon. Kanang gutom kayo, busog kayo, okay na, pastor. Okay na, pastor. Busog kayo. Ha? Nakakainga na.
Tunulan ka. Ni ay kuno, nay gamay ra ni kayo dawatan ni. Ay ayo ra ko na. Ayo ra. Pero sa tinuod lang, thank you. Dako kayong thank you. Daghan ta kayo ana. Kanang mugakos ka, mulamano o niya, sa pagkatinood lang, iniglamano ni mo, makurintihan ka, kay mo bukaw, mo dugo. Bubukal na sa mua. Dito sa kanang karaan na tong naandang panagtigom, ingnan man ta, ipakita na to ang atong mga panaginig sa unay. Peace be with you. Good morning. Inig, peace be with you ni mo, kanang nasimong tapad, di ni mo kaila. Peace be with you. Gaaway ba di mo? Ang instruction ni Lord, pag naa kamoy nakita or mga sumpakyan, mga pagsumpaki, inigduol ninyo or salaran, biyain inyong pagsimba, biyain inyong paghalad, pakiguli una kamo, aron dawato ng inyong pagsimba sa Diyos. Saan man pagpakiguli? Ngayon abot simbahan, ay ito urag akong kontra ni lingkod sa tubangan. Ari ko diri ba magpayong-payong pa jud. Taabon pa jud payong. Dahil imong ingong peace be with you, dili ni mo kaila. Kabalo ka mga igsuon, kung doon na kay pagdumot, kung doon na kay paghukom sa inyo, sa imuhang kasing-kasing, bisag na sa layo sa ang tao mahukman nimo. Samot na siguro usahon mo sa uskabalay. Ibutang mo sa usak kabalay. Bisag gamay kayo ang sala, gamay kayo ang balay. Di mo magtagbo. No? Kung naa sa ports, naa sa pantawan, inigawas sa niya, inigawas anong tawhana nga naamoy sumpaki sa kusina mo agi. Usa po ka musulod sa sala. Kung mukaon siya, mo po imong ipanghayhay, ipanilhig. Human niya kaon, ikaw na po mukaon, siya na po imong nilhig. Di makuban. Nga naman, na mga bikil, na mga kasuko, na mga paghukom. O say, may tabo punis mga magtiayon. Ikaw ba na gusto nimo imong asawa ing ani? Kung na diha imong asawa ing na, ang nanay mong asawa na imong tapad, ing na. Ikaw ra ba usa sa kalibutan, wala lain. Ing na, sulti ba? Maura na. Ya, gusto ka, ikaw nga ba na gusto nimo nga ing ana ang imong asawa? Kay nangita lagi kag perfect nga asawa. Katong nanguyab kaniya perfect siya ato, pero karong kakuyog na mo hala nanubo ning sungay. Nanggawa sa ulo, nanggawa sa likod, nanggawa sa paa. Mo nang og mga tulog na gani ang asawa doon na naa sa katre, ang bana to sa sofa sa gawas. Kay nang gawas na ning mga sungay. Kay ikaw ba na gusto kag perfect nga asawa? Now, bisag mo abot pa ka dito sa planetang Mars, mo abot pa ka dito sa bulan, sa adlaw, sa bituon, mangitag perfect nga asawa, wa kay makitaan. Naras imo huna-huna. Ikaw po, asawa, nangita kag buutan nga bana, kamaong muluto. Mami, hindi ko kamaong muluto, mami. Buutan nga bana. Kanang bana nga, sige rang garimit ni mo. Kanang, nairesibo kanunay. Han, muna akong sildo, di ara mga resibo sa akong nabayaran dito sa kantin, pinirmahan na, han. Pangutanas BIR, og nagmakakba ko. Na pang chicken cordon. Ano ko nang maapi ng chicken cordon? Ay. Sultihan ka na ko asawa, wa kay makitang bana ing ana. Nayuban, tungod kay, sige sila pangitag, asa guni. Musuway dito sa uban, mo ato mangitag uban. Pero kay wala mang ing ana. Wala ing ana, mga igsuon. Kanang imong bana, os kabuok, gyunas, tibuok kalibutan. At tata, wala laing Roger, humawan, ing anag kadako, ing anag tupi. Wala laing. Gato ka hatipuni og napay laeng Rodi. Ing anak kagwapo, ing anak kataas, ing anak limay tudlo. Way laeng. Now, bisan pagani di ay partner na natos kinabuhi or mga anak nato maghinukman na ita. Makahukom.
That is why, kinahanglan putang mahigmata nga ang mas gikinahanglan nato kanang pailog. Kanang pailog. No? Ang mga batanon sige kog tambag, ayaw sa maguyab-uyab, di pa pwede. Unya, kay lami na kayo pastor. Ay. Ikaw pastor, ikaw joy himog babag. Nya, marcha ning mga tawo ni Joshua. Nya, ingon si Lord, Joshua, ayaw magpakigera. Pagdayeg lang mo sa Diyos. Patingog ang mga trompeta for 7 days. And kanang nga wall mo collapse. So mga music team, magdayeg na sila, magdayeg na sa adlong Domingo, magdayeg na sa Ginoo, hallelujah! These are the days of Elijah. Nya gituuhan gidi lang na mabungkag. Lord, bungkaga ang pader. Si pastor nga babag sa akong gusto. Bungkaga. Gusto na ko, Lord, manguyab, Lord. Ngayon, kahit ang among praise and worship leader, Lord, katong mga backup, Lord, katong drummer, Lord, grabe kayo mong nga-nga-nga, Lord. Pero di, masugot si pastor. Munang kusugay ka mo ambaks pagdayig kay para mabuak ra gining mga babag-babag ni pastor, oy. Sa tinuod lang, kanay yung ginikanan, kabalo na sila kung pwede na. Ano yung mga leaders, kabalo na sila kung pwede na. Gani, inyong leaders, gaampo pa. Hindutag si Janji o si Kuan, may magkadayon, Lord. Ay, ayaw, kasukod niya Atilos. Napabasa? Ngano naabot ang tadhang malayuan naman ta kayo? So, grabe, hinukmanay. Bisan kaugalingon na ito nga, mga minahal na ito, kinabuhi ato ng mahukman. Usahay mangyud mga igsuon, bisan ikaw mismo si mong kaugalingon, tungod sa atong mga agians kinabuhi, doon na tayo mabuhat or masulti nga dili angayan. Nya siya pod nga nakadungog manghukom nimo. Pero dili angayan gyapon nga buhaton. Nga naman, tungod kay, bisan pa sa Biblia, doon ay mga taong tungod sa grabing kasinatian sa ilang kinabuhi, nakahukom sila, nakapanulti sila dili maayo. Tanawa ha? Kini si Naomi, bana ni kisa yang bana yang asawa yang bana doon na siya duha ka anak nga lalaki nga nangamatay. Unya naminyo ning nangamatay nga mga anak ni Orfa og ni Ruth. Now si Naomi gikan siya sa Jerusalem ang dapit nga gitawag og house of bread. Ang Jerusalem nagpakasala sa Ginoo. Gikastigo sa Ginoo ang Jerusalem sa grabing kagutom. That is why nihawa sila. Sa laktod nga pagkasulti, ilang giikiyasan ang latos sa Ginoo. Nganuan gutom. Nalimot sila. Ngang ilang gipuy-an house of bread. Sa tinuod lang dili gutom kay house of bread mismo. Pero disiplina ra sila. So iyang Naomi, ang iyang pangalan Naomi. Ang ngalan nga Naomi sa Hebrew, gipasabot nga ambak sa kalipay. Munay Naomi. Kanang jumping or rejoicing nga marag gaambak-ambak sa kalipay. Pero pag-abot na niya dito sa dapit sa Moab, namatay ang iyang mga anak, namatay ang iyang asbana, unya ang iya nalang duha ka anak maoy. Duha niya ka binalaye. Maoy buhi ni uli na si Orfa, si Ruth, desididong mukuyog sa iya. Pagbalik niya sa Jerusalem, wa na siya inahot, pobre na siya, gutom na siya. Ni ana ning mga taga Jerusalem, "Uy, Naomi, praise God, nabalik na jud ka." Ingon na siya, "Ayan ako tawag Naomi. Tawagan ako og Mara, kay pait ang akong giagian." Amo nang sigtan og Mara Clara, no? Pait ang akong kahimtang, pait ang akong kasakit, puro akong giagian. Tawagan ako og Mara. Pero after that, bisan pag siya mismo iyan ang gihukman ang iyang kaugalingon nga Mara siya, gibalik gyapon sa Dios niya ang iyang pagka-Naomi. Usahay mo hukom ka sa imong kaugalingon, tungod sa imong giagian, tungod sa imong gidangatan karon, tungod sa imong mga circumstances karon, pero pasabton ka og ayo sa Dios. Bisan pag unsay imong isulti, ang gugma sa Ginoo nagagunit kanimo og sa umaabot makita nimo unsa ang giandam ni Lord sa imo ha.
Murang kuan ta, ginabadlong tang dili kita maghukom sa tong kagalingon. Ako sad sige kong ma-intimidate sa pagkatinuod lang. Lami jud nang magpakatinuod gyud ka. Kanang honest ka ba? Ako moingon judain ko sa akong asawa, unsay in English og kuan. Mura siya teacher nako. Teacher sa among mga anak. Unya unsay spelling og kuan. Ay nga na no. Kaysa nang di ka mangutana, maulawan ka kayo. Na, pagkatinuod ka, di bless kayo kay makoreksyonan ka nga mao day na. Kaysa atong pa bright jud nya wa jud ay. Ayaw jud ka gahukom. So, nga naman, tungod kay, pwede mga igsuon nga nagdahig tas Ginoo nag-awit ta. Pero naanang mga pamatasan na sulod sa tong kasing-kasing, kaning giingon ni Lord Ray, makapasidungog lamang ta sa mga pulong lamang, sa mga ngabil lamang. Sa verse 7, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. O sa man pangadji. Oh, di na ko maglipod-lipod na ani kay hapit ang balik si Lord. Pangitaas Biblia asa nang pangadji diha. Okay say gatudlo anak kanus anak gisugod pagtudlo wala gyud ka diha. So gitudlo sa tawo. No? Gunit ra dito ko ng mga liso. No? Nya balik-balik ra gyud na. Daghan pa ang mga tradisyon nga gitudlo. Mga Valentines, mga kalag-kalag, unsa pa nang uban? Grabe na. Dili mo na subayon dire, wala gyud sila. Na mao na roy gisunod pero ang ipangtudlos Ginoo wala na gipangsunod. Unsa may mga pagtulunan sa Ginoo? Kung sagpaon nimo wala ipasagpa ang tuo, gisunod na to. Kung ilugon ang imuhang jacket, ihatag ang bisti nimo sa sud. Kung ilugon imong cellphone, tagay pang load. Kaya na to. Guol lagi kang katan-aw na kung ako'y gigo, gi-research ko at tingali ko ay. Hello? Kanang mga gipangtudlos, tawo, mauna yato ang buhat. Pero ang gipangtudlos, Ginoo, wala na. Amen. Hadlok kayo ta sa tawo, pero watay kahadlok sa Ginoo. No? Natoy giingon dito mga igsuon nga kanang dili mabakunahan prisuhon. Huot naman daan ang prisuhan karon, mas muhuot pa ni dito. Samot. Anya, tungod si mong kahadlok, tabakuna na lang. No? Kay hadlokon na bagyo ka. Hadlokon ka. Pag ingon, oy, na-COVID, ingani, ampo ka Lord, bakuna. Pag abos bakuna, hadlokon na po ka. Oy, nangamatay, tungod aning bakuna. Oh, di na po ka magpabakuna. Hadlokon na po ka. Oy, na-direct virus nga, grabe. Pabakuna na lang ko. Ay, usahan ng imong huna-huna og pagbati ngadto sa Ginoo. Aron di na ka magduha-duha. Hello? Nay nang bakunahan, patay. Nay wala nang bakunahan, patay. Kasi nag-ingon imong mabuhi ka hangtod-hangtod. Nakaron. Ingon si Lord sa verse 8. Midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gipatuman ang mga pagtulun-an nga iya sa tawo. Tinuod ne? Tinuod? Inuman ning alkaline karong mamaayo ka. Alkaline. No? Pagdala dirig puting manok. Napay uban mga igsuon mo ingon nga. Ansi tawag kana? Moingon pag yun ning uban nga pakit ako sa imong palad. Ako nakita sa bulang kristal. Oh, me. Nga na, no? O niya mo, tanaw na dahil imong palad mo yung makatagbo ka unya o gwapo kayong lalaki. No? Nya gasabot na daan to sila, bay. Ining gawas ni ani bay humagpamala das maggini dito unahan bay. Limbungan gapon no. Ay pagdalag puting manok. Bibisan og pagpabuhat og balay mo yung pagbuhi dihag daghang mga kuy kay mga spungso ini mo dato ka. Magbitay sa mga pultahan og mabisag unsang lantern.
magbakos og bala nga bronze, magbakos og magbutang og kanang sana bracelet, unsa taw kana? Kanang pula sa bata. Kay arong di duolog og demonyo. Gidala ang bata adto sa gawas. Unya nga hangin-hangin, ang lupad ang mga balhibo, mga dapaw sa kugon. Unya nangato lang bata, gidala na din dito, niingong, dito nis langob. Huwag naabot pa rin mong langob. Daghan kayo mo nang kinahanglan gyud ta sa word ni Lord. Ninduta gyud unta sa mga kasimbahanan gitudlo ni mo nang ako kang sultian karon nga naa ka karon dire. Kay ning simbahan na imuha na. Akato mga simbahan sa palibot, tanang simbahan sa tibuok kalibutan imuha na kung gusto ka. Pero kag wa kay relasyon sa Ginoo dili ka iya sa Dios. That is why sultian mo nako pag muanhi ta dire simbahon nato ang Dios dili ang simbahan. Pag ni anhi ta dire magpasakop ta sa Ginoo dili ni pastor. Amen. Kay tawo ni makasasaan Anto kas Ginoo magpasakop sa unsang paagi. Dawata si Ginoong Hesus diha sa imong kasing-kasing nga siya imong Ginoo manluluwas og imong hari og magkinabuhi kas uyon sa iyang kabubuton. Mao na sakop na kaniya. Hello? Pastor, di gyud mi mahadlok kay mas daghan mi sa among church. Total mga impierno mi mas daghan mi. Nag-uban ko nung gihapon. Napay magdumot. Tungod lagi yan ng garbo. Maghinukman na yan. Magdumot na kayo. Brad, pasayluan na Brad. Pasayluan na ta. Mga igsuon, kining atong mga gipamati karon paminaw pag-ayo. Kanang tanan nga nasa itong unag sa itong kasing-kasing ato ng hinluon. Ipahuwad na. No? Narabay, kailaman siguro mo na sila sa dawis ga pastor karon pero nana sila gapuyo sa dampas, magtiayon nga doktor. Na ilang balay sa dampas, ng puti nga bay, si panghatag og tubig atong paglinog, kana sila. Mga doktor na sila, and they said nga, kanang na ang, nagpastor man sad na sila, kanang na ang atong ipang-inom nga tambal, ma-relief ta na. Pero ang tinuod nga cure kana jong imong buhian ang mga kinaiyang wala nimo kahimot Kay kanang atong mga kaguol, kabalaka, kapungot, pagdumot, maunay mo guba, mo pahuyang sa itong mga immune system, mo guba sa itong mga, grabe ng sakit, anak. Masuko ka mo, taas imong dugo, saka imong sugar, dagana kayo. Sa ito, pag doon na kay taong nahukman o imong gijudge, ikaw may nagpahamtang og silot sa imong kaugalingon. So mo pasaylog yun tahan, manang dasigon ka ni pastor, sige lang, pasaylua. Pastor, di pa na ko kaya, sige lang, ipakita yun. Agwantaha sa luom ay ginawa. Pasayluas, pagpaubos. Yan, pastor, di gyud kaya ampo, nadugay ampo. Uy, pastor, nawala na baya, gracias Ginoo. Praise God, sister, nawala na ang imong pagdumot. Di, pastor, siya, nawala na. Oh, grabe, di gihapon mo pasaylo. Naiuban nga bisag usaon ni mo dasig, Brad, pagpasaylo, Brad, ayaw ng paghukom, Brad. Bisag magkita pa mis impierno, pastor, magpinahitay mi. Nga na. Grabe, no? And you know what? Ang problema na ito mga Kristiyano, sitag balik-balik atong dugay na naitabo, atong hinumduman tong dugay na naitabo, na mo nang naingana ta karon. Di ka malipayon sa imong gitawag og karon kay sika guna-una sa mga nanglabay. Tanawa ang mga Israelita, gapadong sila sa Kanaan, pero ilang huna-huna, ang pipino dito sa Egypt, ang gatong isda nga ibayad sa Egypt, lami ang ibalik sa Egypt. Nakaron, gadate mo sa imong uyab. Ang imong uyab, sige, tanaw ni mo, nga no, kang gagool. Okay, yung lipayon, ramadyo ko, Ecclesiastes, ang masulubong dagway, nagtago sa kalipay. Gamit pag-verse. Pero sa tinuod lang, siguna-una siyang ex. Biya, pula niya, uy, sa Jollibee ako gidala, katong akong ex. Nato dyan, hinan, gabuffet. Wow! Siguna-una sa mga nanglambay. Naingon si Lord, my grace is sufficient. Sa Bisaya pa, ang akong grasya, igo kaayo. Pero bakit parang kulang? Sitag huna-una sa nanglabay, nagkabalakas o maabot. So ang grasya nga para karong adlaw, kulang. Sakto? Nagingon di ang mga igsuon nga, tagae kami sa among pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. So kung unsa ra imong gikinahanglan karong adlaw, okay ra na.
sige kag hunahuna. Yay, kani nga akong anak mag-college. Asa mo ko ang nagipa-eskwela? 3 months pa imong anak. 3 months pa, gikas pagkatawo. Giproblema ni mo itong mag-college siya. Galok-dog ko kasakong bugas. Mahurot niya, asa na po kakulong agon. Na? Magpahinlo ta mga igsoon. Tungod kay, dili gusto ang Diyos nga mahimo tang magdadayig pinagis ngabi lamang o sa pulong lamang. Unya mo gamit pagyutag mga pulong nga lawom kayo, unya mura kag gisayaw nga paminawon. Kabantay mo ana? Kanang lalaki manguyab nimo day, ingana manulte, mura kag gisayaw. Kabalo ka. Grabe kayo. Nya hilak-hilak na dayon ka. Abi ba nako nga? Nga na dayon. Ayaw yung kumbiyansa ara. Kaya na yung mga promise dayong moabot. Abi ni mo, nahigugma ko ni mo. Mato ko sa inyong bahay. Makiksulti ko sa imong ginikanan. Nya, pagkahuman, hangtod karon di na pasayloon. Ha, nangapo na. Nanakayapo, di pa ni mo pasayloon ni mong ex. Grabihan na ginakaayo. Nakabalo mo mga igsoon. Niya pailain. Ako na ko'y anak 4 years old. Hapit. 3 years old kapit. Nya na ilaing bata ni dool sa kong anak, gaaway sila. Unya, nilaban nang yang ginikanan, nilaban po ko sa akong anak. Human nilag away. Wapa na nga uganing luha sa ilang mata, gadungan na sila duwa. Ngaon na sila kindi, okay na sila. Pero ang ginikanan, nga nang laban sa ilang mga anak, niabot pag mga katuigan, gitubuan na lag-apo, sungay. Wa paghapon ang pinasaylo ay grabiha kayo no ka-relate ta na, amen. Nakaibaw ta na, amen. Ngano nakaibaw ka na tungod kay ikaw na muna nga imong usabon. Kay dili pwede nga hala kamao na ko kung musimbas Ginoo. Kani ato mosimba ko sa Ginoo marar ko giukbok ka kandila inga na ra or isnapi patingali. Siguro una nimo atin og service sa ingon ani nga service, mura kag ngunong ni sila, uy. Ingon mo sila magsayaw. Mura man sila gabudos nga gasimba sa Ginoo. Grabe man sila mo pakpak. It's time for you to know. Dito sa buwangan ang ilang manok mo igalukso-luksoan nila ilang gipakpakan. Na? Yung mga tao, ay nakapasar ko. Nga na sila. Unsa pa kaha siya nga naghatag sa atong kinabuhi. Ngayon siyang tagaan. Sa panahon sa eleksyon, mga igsoon, mamili dahil ng mga kinakusgang manayaw sa barangay Lourdes. O niya, kandidato na dito na nagarali na itong basketbulan, pasayawon o na sila intermission number. Grabing manayaw. No? Na, pinaana da yun. Di ko kamao, ana. Minsan na ilang lakaw-lakaw. Pero paras Ginoo, hala ka. Galami, nagdayig ang uban. Nanghinlo sa kuko. Sultian ka na ko, bastag paras Ginoo. Bahala kung sa isultis tawo, ihatag na sa Ginoo. Sultian te ka sa Samuel, si David, grabe, nagkahubo-hubo. Ingon di pagsulti nga. Samtang si David nagsayaw o nagdaig sa Ginoo gawas sa gate sa maong syudad. Naabot na lang siya siyang palasyo o dito sa pinakahabog gadapit siyang palasyo o nagkahubo-hubo siya sinayaw para sa Ginoo. Musayaw mangganita para sa grado kada pa unyang para gyud sa Ginoo. Tinuod bitaw na. Sa unang high school pa mi pasayawan gyud mi og di may musayaw ay grado. Muna masayaw mi, Pet Señor Sagrado kini. Pet Señor Sagrado. Sagrado para sa grado. Tinuod bitaw. Karon para sa Ginoo. Amen? Bisag unsang posisyon, wala man si ingon si Lord nga dapat ang imong posisyon parehas ka Michael Jackson. Nga nganay. Wala no? Uban.
Maghukas na gani lamang mo sa Facebook. Pastor, layo na kakaayo, alas 9 na. Maghuman na ta. Sa introduction. Sa versikulo 8, midugang seso sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang sugo sa Dios ug mao hinooy inyong gituman ang mga pagtulunan sa inyong sa nga iya sa tawo. Ug miingon pagayod si Jesus, mga maantigo kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang pagtuman sa inyong kagulingong pagtulunan. Kinsa dire? Kita tanan, amen. May mga panahon nga ang sugo sa Ginoo atoy padaplin kay basta lang matuman ni atong gusto. Labong sa unahag magkinaunsa na, si Lord na atong basulon. Tinuod na? Anong gipasaglan man kanimo? Grabe kayo. So, kahimo sila sa pagsalikway sa balaod sa Ginoo. Romans chapter 1. Mauna ni mga igsuon. Ato ta sa Romans chapter 1. Napakoy gamay nga time. Sa di pa mo piyong ang adlaw, mauli lagi ta. Amen? Oh. Romans chapter 1 verse 21. About 29, ningon diha. Romans chapter 1 verse 21. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios ug magpasalamat kaniya. Oh, tanaw ng mga tao, tanaw ros tawo sa palibot. Nahibalo na silang naay Dios, pero naa ba sila sa simbahan? Nagpasidungog ba sa Dios? Wala. Ang ila hinuong mga hunahuna pulos binuang. Nangitngitan ang ilang mga salabutan. Verse 22. Matod nila, maalam sila apan mga buang-buang di ay. Verse 23. Imbis himayaon nila ang Diyos nga walay kamatayon, mao hinooy ilang gihimaya or gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo, sa mga langgam, sa mga mananap, sa mga hayop nga nanagkamang. Mao ni. Manhita diri ang Ginoo ra joy atong tuyo. Induta atong church oy. Gwapo kay itong gawali. Adi na tinuod. Ang ngayon kayo itong lead guitarist. Kana tinuod na. Gwapo dili ang ngayon. Parer na. 24. Gusto ka nga pasagdan na lang ka sa Dios. Kabalo ka kung Kristohanon ka, masayop gyud ka pantunon latuson kas Ginoo. Kay kung pasagdan na ka di ka iya sa Dios. Verse 24. Tungod niini. Gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga mga tinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. So wa nay paghigugmas ilang isig katawo. Verse 25. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat mauuntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Munang sa ato mga awit dire puro ra gyud iya sa Ginoo. Maawit sa mga pagdayeg o maawit para sa mga panagsayaw, puro ra gyud iya sa Ginoo. Walay mga TikTok dire. No? And then ingon pagod sa 26, tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaong kailibgon. Bisan pagani, ang mga babae wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababae. Ang mga lalaki usab wala na makighilawa sa mga babae, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Sa Bible, wala gyud diri nakabutang ng tomboy or bayot or bisan unsa dihang naa sa purgatorio. Kay sa Biblia ang hisgutan langit rag impierno. Sa kinabuhi po sa laki o sa tawo, laki lang og babae. Ayaw di ang butangay purgatorio ng tunga-tunga. So, pastor, bae manggukong nga natrap sa lawas sa lalaki? Hala, grabe mga tawa ring naa sa gawas. Napuyo ba mayong pastor? Macho manggukong natrap sa sexy nga body? Grabe. Munang kinahanglan tang bahala na lang gyud og dili mausob na imong tingog. Basta kay ang imong kasing-kasing mausob diha sa Ginoo. Do? Si Pastor Ed mga igsoon, grabe. Puna siya giagian. Kung karon pastor na siya, na minyo na siya, may asawa na siya, may mga anak na siya. Pero nay mga ingonana, mga pastor na sila nga ni-apel pagaling nag-pageant before. Pero kung imo itugyan sa Ginoo imong kasing-kasing, usabon man kaniya, usabon imong tinguha, usabon imong pangandoy. Pero ang yawa magsig pahinomdom nimo sa pipino sa Egypt.
Mga isdang way bayad sa Egypt, kung mga pagkaon libre ba? Uy, ingani ka sa una. Karon na Kristiyan na ka, daghan ng bawal. Ay, mong pastor, sige na panmadlong. Tinuod bitaw ka sis, kay kanang among simbahan. Wala gyud simba na mo diha nga na ang pastor di suko. Kanon na lang siya siyang suko. Naapapata, amen. So, nakikilawas na sa ilang isig kalalaki, nag-unay pagbuhat sa salawayong mga buhat, busa, mahiagom sila sa silot, nga angay kanila. Di pwedeng mo ingat sa Espiritu Honor, oy, kay og di mi kaabot sa langit, sa rainbow na may mag-slide, slide nga na mapod. Sa verse 28, tungod kaya mga tao, wala man mo ila sa Diyos. So, ang Diyos, wala ka pasabot nga ang Diyos, wala nagpaila-ila siyang kaugalingon. Kung dili ang tao, di mo ila sa Diyos. Kanang atong mga ginikanan, kung ato na silang giilang atong ginikanan, din unsa ilang mga sugo, buhat ta. Kung gisugo ka karong adlaw mo na imong buhaton, so kada adlaw mo na imong buhaton. Di kay, isugo ka karon pagkaugma, maghuwat na pagkasuguon ka. Naa ba ta? Ingon ang Bible, nganong tawag mo muna ako, Ginoo, di mo buhat sa akong sugo. Sakto? Sa verse 29, napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina. Bisyo, kasina, unya, pagpatay. Kaning pagpatay mga igsoon, gibuhat ni mo ni or wala, pareho ni siya. Kana nakahunanak ng lami ang tukon. Pareho na. Sa panag-away, sa pagpanglimbong, sa kalawayan, manglibak sila sa batanan na igo ko. Hindi yun mangangkon. Manglibak sila o dinautay sa usag-usa. Kana si Bire, kay kuan po na. Ingan po si Mambire. Kana si Ilinita, kay kuan mo na. Ingan po si Elinita, kana si Bire. Ana, magdinautay. Ngano ganing imong daoton ang imong isig katao nga tos laing tao, gusto nimong ipataas ka og ikaw mo ilhong tarong kaysa sa niya. Amen? Kabalo ka, feeling nimo powerful ka kung lahat ng sekreto sa Lourdes kay baw ka. Pero wa kay power, oy. Magbuntag kag istorya abot og hapon na panglibak tanang silingan imong hatdan og chismis, wa kay pensyon madawat. Mirise. Nya onya kalaw ay manglibak sila og magdinumtanay sa usag-usa. Magdayeg tas Ginoo pero gadinumtanay. Sultian ka na ko lisod lagi ipasaylo pero buhata kay mo isugo sa Ginoo. Lord, pasayloon mo kami kay kami nagpasaylos nakasala namo. Nga naman ha. Onya magdumot sila sa Dios. Mga hambugero, mga mapahitason, mga andakan. Kanang kabalo mo kung saan ang andakan? Mga andakan? Kanabang, ako'y testingan kaila. Saman, gusto mo sunugon ako ng church? Gusto mo pabuthon ako ng mga sakyanan aning gusto mo sunugon ako ng hospital? Murag ingana ba? Murag feeling niya, kaya kayo niya tanan. Di madudlag sakit, di madutag batian, grabe, andakan nga tao. Sunod, tigmog na silag dautan, musukol sa ilang mga ginikanan, mga ingong mga anak, ingong amen. Di na yun mangangko na ubang anak, kay gamay rin ni amen. Verse 31, mga buang-buang sila, halaka. Masukor ba kag inang buang, pero Biblia na musulti, nari kasagang. Ang uban po, siya na igo. Grabing mulikay, no? Ili sila motuman sa ilang mga saad. Rachel, pila nakabok ni saad ni mo dahi? Wapay ni tuman? Ikaw Chares, pila na ni saad ni mo dahi? Mami, wapay na tumas akong gisaad mi. Wala sila'y kaluoy og pagbati sa uban. Kaugalingon ray huna-unaod. Okay rami, may problema mi, bahala mo diya, okay rami. Kabalo mo isira kayo nila nga lockdown sila? Nga naman, nasila'y pagkaon, nasila'y kwarta. Ilang balay, budiga na og pagkaon.
Kita, mangita pa tag kwarta ipalit og pagkaon. Pagasolina pang sukli. Nya i-lockdown tangwa pa naabot ng amelioration. Ang sistema unta sa tong gobyerno ninduta. Ka istorya mi sa akong manghod sa Korea, grabe kaayo. Bisan foreigner dito apil gyud mga Pilipino. Naa sila madawat nga mga kanang allowance gikas sa gobyerno. Unya, kung gusto nimo ditong magtrabaho tag 500 ang kada oras. 500 ang oras kung dito ka magtrabaho mo nang nag-hire sila mga factory worker nga mga Pinoy kay ang mga Koreano na dito tag-iya na mga factory. Uswag mo sila kaayo, di kita nila patrabahoon. Grabe, unya, grabe kay silang mapaubsanon ba nga, Pastor, we know Filipino ingani. And mangayo pod mig sorry sa mga Koreano nga naa sa inyong nasod nga nagdagdaog sa mga Pinoy. Kay sila dito tanang paagi ilang himuon para maproteksyonan ang ilang pagka-Koreano nga di madaot lang image. Pero wala sila kabalong ang some of their Korean citizen nga naa sa ubang nasod. Grabe kaayong nakahimog kadaot sa ilang pangalan. Imong wallet dito pag nawala na automatic yun ang mabalik nimo butangan pag yun na og kwarta. Naay nawala or wala moingon na sila, ma'am, sir, gibutangan namo ni kay in case na nawala na ay police sir. Kay basin na nawala wa mi kay baw. Cellphone nimo dito mawala kasi punpunit. Ilang cellphone dito panglabay na kita diri dinduta. So nasayon sila sa balaod sa Dios, nag-ingon nga ang mga tao nga nagkinabuhi niining mga panggiha angay sa kamatayon apan. Nagpadayon sila sa pagbuhat niining mga butanga o gidasig pagayod nila ang uban nga magbuhat usab niini. Oh, Christian na ka, ikaw pa moingon, tara ba, okay ra lagi na. Wa pa bitaw si pastor. Wa bitaw, way nakabalo na to. Oh, igo ra guputang mo. Tilaw ra gupod. Unya ra ta mamaulig mapungawan na ta kay masakpan pula man gapanimaho ta. Na? Mo pa'y mudasig sa uban. So daghan kayo tag mahimong tulubagon ni ini mga igsuon. O karon, ang Titus chapter 2 mao na ni ang ato ang closing because ang atong time kusog kay mudagan launa na. Pero duha ka alauna. Ingon ang chapter 2 sa Titus. So, sugo ni natong tanan magtutudlo tas pulong sa Dios. Titus chapter 2 verses 1 to 15 nag-ingon, apan ikaw kinahanglang magtudlo sa hustong pagtulunan. Sa may hustong pagtulunan, kanang gitudlo sa Ginoo. Dili nang unsay gitudlo sa relihiyon, sa tao. Verse 2, tudloi ang mga lalaking hamtong nga magkalma. Ano mga lalaki nga nasa imong tapad na kalma lang. Pataka din ta ba? Mangguba dayon, mang wild dayon, mang dali-dali ibang muliho, kabalo ka the wrath of man does not obtain the righteousness of God. Kini daw atong kasungot, dili makakabot sa hustisya sa katarong nga maoy gusto sa Dios. Hinuon ang atong pagkaway pugong sa kagalingon, naghatag pagdugang pangkadaot. Sabta na to? Oh. Magkalma, magmaugdang. So dili basta-basta. Ayaw na siya bikla kay wala ra ba na siya di ra ba na. Nga na mga tao sa imo ha kung ugdang ka. Maligdong, maligon sa ilang pagtuo, sa paghigugma, og magmalahotayon. Kay dasig kayo, ala, prayer meeting ta, martis ron, martis. Pag malahotayon ta mga igsoon. Verse 3, tudloi ang sa bala ang pagkinabuhi ang hamtong nga babaye. Kita po rin nga mga hamtong nga inahan. Kinahanglan dili sila manglibak og maghubog-hubog. Karon, Bible na. Kaniadto, Bible gyapon pero tuba nga bol. Bible ba? Kada bol, Bible. Karon, Bible na. Dili maghubog-hubog. Nahimuot ko sa giingon ni Nanay Siding. Nga kay naa may toy tarpaulin sa Jam SFC nga naa karon sa ilang tindahan gipatapot. Unya nakabutang dito, wake up, Jesus Christ is coming soon, di ba? Naa dito? Ati tata. Jesus Christ is the way to heaven. Naman na nangutanag, asa mo ka nakapalit og tabako? Kanang tindahan na Jesus Christ. Hala! Wow!
Praise God kayo. Karon wala na. Relax ha. Basin ba gidasig jud mo nako. Ayaw jud mo himo ba nga kanang katampo mo og kadaot sa uban. Di ka makonsensya? Nasumbagan ang asawa, naptangtang ang ipon, black eye ang mata, napiang ang bata, nasa libay, kay gikulata sa bana, kay nahubog sa bino nga gipalit gikan sa imong tindahan nga nagsimba sa Ginoo. Wow! Wow. Tudloi ang bala, sa bala ang pagkinabuhi, ang mga hamtong nga babae, kinahanglan dili sila manglibak o maghubog-hubog. Kinahanglan nga ang maayo maoy ilang itudlo. Nga naman, aron pagbansay sa batanong babae sa paghigugma sa ilang mga bana o kabataan. So ipakita ni mong gugma sa imong bana kay imong mga anak nga mga nagtubo nga mga kababayin-an, maupod niya na ilang himuon. Kita na to? Imong kulamuton kanunay nang nawong sa imong bana? Kusion nimo kanunay kada buntag bairo nimo imong kuko kay musayop na kung bana langkaton ako ning dila ani. Langkaton ako ning nawong ani. Mo na makitaan si imong anak na mamunong mo nagbana na imong anak. Verse 5. Patudlo usab nila ang batangong mga babae, mga bag-ong minyo sa pagpugong sa ilang kaugalingon o sa pagkinabuhi nga putli. Maayong moatiman sa panimalay o matinahuron sa ilang bana. Dili ta sige standby ranig silingan. No? Kabantay ka, musayaw ka, mag-video ka sa Facebook. Musayaw ka, may padaplin tanan nga kalat. Nya limpyo kayo sa Facebook. Gituyok pas bata ang kamera kitaan tong mga. So, timano na to na, di kayo magsigiratag. Kana bitong masitag pang-apply pangitag trabaho niya na mga trabaho sa tumbalay di na to makitaan. Problema na. Sa ingon, walay makabiay-biay sa mensahe sa Dios. Kay mo ingon man gud mga di magtotoo. Kana man lagi si kuan Christian malagi na naibaba na nga. Kusog maring trambutsos motor sa kumbana pero kanang baba na mo silingang Christian man na. Ngana pagsulti. Ingon sa 6. Dasiga usab ang mga batanon nga lalaki pagpugong sa kaugalingon. Kabalo mo kung say sakit ang mga batanon lalaki, unodlon. Mga kauwag. Munang pugong sa kaugalingon. Mga putol ng atong mga kaugmaon, mga planos kinabuhi kay walay pagpugong sa kaugalingon. Verse 7. Kinahanglan ikaw mismo mag-una kanila sa mga maayong buhat ug ang imong mga pagpanudlo ipakita sa pagkamatinud-anon og kaligdong. So dili gid pwedeng dili ta magtinudloay. Verse 8. Gamita ang hustong mga pulong nga dili masaway aron maulawan ang imong kaaway tungod kay wala silay ikasulting dautan batok kanimo. Tudloi ang mga ulipon sa pagtahod ug pagpahimuot sa ilang mga agalon samtang sa tanang butang. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon. Sige kita reklamo, gamaya mo sweldo. Sige naman sila pangasaba. Hello? Sige lang. Ipakita rin mo pagkakristohanon. O dili sila tagagpabor sa Ginoo, ikaw may tagagpabor sa Ginoo. So, dili sila mangawat. Magpabilin hinuon sila nga mga buutan, matinumanon, aron kapasidunggan ang pagtulunan mahitungod sa Dios sa atong mangluluwas sa tanan nilang buhaton. So ang purpose din nato mga igsuon nga nung dili ta maghupot ani mga butang wala kay muti sa Dios, aron pasidunggan ang Dios. Pwede man ka magtago-tago sa imong bana. Chat-chat ka dagi mo ha, text-text ka dagi mo ha. Ikaw pud bana, pwede mo ka magtago-tago sa imong asawa. Pero si Lord always niyang i-expose. Kastigoon man ta sa Ginoo. Pwede na ingana. Kamo po mga anak, pwede mong magtago-tago sa inyong amahan. Inahan. Pwede mo, awa kita si pastor. Pwede kayo. Pero dili lagi kakataka sa Diyos. I mean, gitudlo ni, gisulti na ko ni. Karon nga naa natas Ginoo. Natural lang kaniadto nga wala pa ta sa Dios. Ingana gid atong pagkinabuhi. Di ba? Sabta na to. Pero kung naa natas Ginoo, nya magingana ta, bantay lang gyud ta. No? Tungod kay si Lord, dili man gyud siya mosugot nga ngatong pagkinabuhi mahasalaag. Verse 11. Padayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan sa kalibutanong kailibgon.
nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nun. Verse 13. Kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang magpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios o mangluluwas nga si Jesucristo. Verse 14. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato o gikan sa tanang pagkadautan o nga gihimo nato o gikan sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga putling katawhan nga iyahara gayon. Kinsa daw tag iya nimo? Ang Dios. Iyahara ka. So katawhan nga matinod anon sa pagbuhat sa maayo. Ngayon ang Biblia itudlo kining mga butanga, gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig, pagbadlong kanila. Ayaw itugot nga tamayon kan ibisan kinsa. Wag ko'y labot og moingon kang pastor. Say mo labot nako. Ngano gapakaon ka nako? Ingon man ang Bible itudlo. Ipatudlo gyud mga igsoon. So, gikan sa John chapter 8, kung sukwahi ang pagkinabuhi sa babaeng wala nakaila sa Dios, labaw nga sukwahi ni mga taong nag-ingon nga nakaila na sa Dios. Ngano man? Kay nakaila sila sa Dios, na sila mga gipangbuhat. Pero pinatago kay professional sinners man sila. Pero siya nasakpan. Muhisgot gani kag professional nga igsoon, grabe na yun na. Magamit pa ng mga verse nga manalipod. Imo nang badlungon, dili na pwede, day. Dili na pwede, ma'am. Dili na pwede, doy. Ngano mahilabot man ka? Ngano manghukom man ka? Ingon ang Matthew City, dili paghukom. Wow. Professional sinners. Grabe kaayo. And grabe na kaayo nga mga paghukom. Bisan na lang gani sa tong kaugalingon ato nang gihukman. Ingani ra man good ko. Mao ingani naman jud mi. So gidawat na nato ug unsa tay naa karon. Nga sa makadaghang panahon gitudlo man sa iyang mga pulong. Nga dili ikaw kung unsa ka karon, mahimo kang ikaw sa dihang imong ikinabuhi unsay makita diha sa mga pulong sa Dios. But sa laktod nga pagkasulti mga igsoon bisag unsaon nato sa atong kaugalingong pamaagi kusog pagpaninguha, pagpaningkamot. Wa tay makahimo, wa tay mahimo para sa atong kagalingon aron ta mabag-o, mausab, mahinlo, mabalaan. Kundili pinaagi lang gyud sa pagsurrender sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Now, kung gibati nimong daw sama ka sa usa ka babaeng ang tanang tawo sa imong palibot, bisan imong pamilya wala na naghatag og kabililhon kanimo. Ayaw kaguol tungod kay dunay usa nga mao ang Dios langitnon nga Amahan nga naghatag og kabililhon sa imong kinabuhi, labaw pa sa iyang kinabuhi. Ngano man, misugot siyang iyang kinabuhi, mamatay, bayad dito sa cross, tungod og alang sa imong kinabuhi. So bililhon kayo ka. That is why wala na kay paki unsay isulti sa tao kay ang imong tagdon unsay gisulti sa Ginoo. Wala na kay paki unsay lantaw sa tao diha nimo kay ang imong paki unsay gilantaw sa Ginoo diha nimo. Kaniadto ang imong tan-awon unsay pwedeng ikasaway sa tao mo nang dapat ingani ko. Pero karon unsa may ikasaway sa Ginoo mo nang dapat ako ning tangtangon, biyaan, talikdan tungod kay ang Dios nagtawag man nato sa pagkabalaan. Karon nga kabuntagon before ka mo pauli, mubo lang kayo bisan mga usa ka minuto, 2 ka minuto. Ampo sa Ginoo og isurrender ang imong kinabuhi. Amen. Hadlok na kayo ning dilta-dilta mga unsa pa na diha. Huwag tanga sa nas imong hunahuna. Tan-awa karon sa unsay posibilidad nga buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Isurrender niya ang tanan. Isurrender niya. Wala kay ibilin sa imong kaugalingon mga igsoon. Magampo na ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghan kayong salamat Lord sa imong mga mensahe. Nga among nadawat karong adlawag tuduan minimo sa unsaon namo pagkinabuhi. Huwag tanga o Dios. Kining amuang mga kinaiya nga wala nimo kahimuti. Ilabi na o Dios ang pakawalay bili sa mga kinabuhi
sa mga tao sa among palibot. Ang mga paghukom namo sa among isig katawo. And Lord, naasad mi mga kinaiya, sala, mga batasan nga bisan kami sa abong kaugalingon Ginoo. Naglisod kami unsaon ni pagtangtang. Dili na mo ni kaya. Kung wala ang imong panabang o Diyos, magpabili ng among kinabuhi ngayon ani. Taga-imi kasing-kasing nga mo surrender da kanimo. Pasaylo asab mi Lord. Ingon kas imong mga pulong kamo ang kahayag. Apan ang among gipakita sa among isig katawo, mas naghatag pa noong labi pang makapandol o makapangitngit sa ilang pagkinabuhig agianan. Pasaylo kami o Diyos. Tuguting ang kadausa nga niya, ang kabuntagon amahan. Makasinati sa imong gakos o sa imong nga grasya. Binayaw ang among kamot. Dawata ang among mga kinabuhi, among isurrender diha kanimo. Let's all stand.